Kita si Brother J. Arno kay sa makulbaan mag in English. Kita aning wala in English mag krog-krog kita -krog, krog. dres tubangan. Pero mga ayat agrasas ginawag yapon. Walang ko panindog. So panabari Bible's to Matthew chapter 10 verse 5 to 10. Atong puli-pulihan, puliog. Ano mo? Matthew chapter 10 verse 5 to 10. Ako yung una mo basa. Kamu isunod, okay? Okay yon dunganan na to sa verse 10. Okay, nana mo? Okay, Matthew chapter 5, uh, 10 verse 5. The 12 uh, these 12 Jesus sent forth and commanded them saying, "Go not into the way of the Gentiles and into any city of the Samaritans, enter ye not." Verse 7. And as he go, Preach, saying the kingdom of God is at hand. Verse 8. Verse 9. Provide neither gold nor silver, nor brass in your pur uh, purses. Verse 10. Nor script for your journey, neither two coats, neither shoes, nor yet staves, for the workman is worthy of his meat. Let's bow down our heads. Let's close our eyes. Let's pray. Most gracious and heavenly Father, Lord, salamat ingtak na sa kagabi na matapok minimo mga anak nimo gino. salamat amahan nga kondiin bisag kung sa mga na na tibok adlaw Ikaw naga tultol sa mga mga sa mga kanamo diri sa simbahan, Lord. Hangyo ko gino, nga gamitin ko nimo as instrument gino, sa ato ang in sa sahi karong kagabi Lord. And Lord, ang hangyo ko nga matagos sa ginoo, kawasan ni mo sa ilang mga worries, mga kabalakan nila ginoo. Hangyo ko, Lord, nga ikaw magapanalangin sila hamahan, nga makasabot sila sa, sayano, yan o kasayon sa itong mensahe karong kagabi o namahan. Ngayon, tanan Lord, akong ipangayad ka sa ngala ni Cristo Jesus. Amen. Okay, makapanling ko ng tanan. Oh, cool ba agad no? <laughs> Sige lang. Okay, mga sa ginoo. Okay, ang title sa itong mensahe karong kagabi is You Go, You Do. Okay? Mo to, ikaw mo adto, ikaw mo ikaw mo buhat. No? Indot man sabutan na to. daan nga. Ikaw, pag humanan yung mensahe, ah, ikaw mo adto, then ikaw mo buhat. Okay? Sabut daan ha? Wala, gamaya rin ng amen. Oy. Amen daw eh? Amen. Da, amen. So karong kagabi ah, atong atong balikon uh, ato to sa verse 5 you si Jesus diya nga these twelve Jesus sent forth and commanded them saying go not into the way of the gentiles and into any city of samaritans enter ye not verse 6 tanawa but go rather to the lost sheep of the house of Israel verse 7 and as ye go preach saying the kingdom of heaven is at hand Balik ko na to ang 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 nagbalik-balik nga word diha is go. Jesus orders us to go. Naging English na ko nakulbaan na day ko day. Okay. Jesus orders us to go. Ang sugo ni Jesus go. Wala sa ilaay nga giingon. Di sa wala sa niingon nga nga pagpundo mo diha isip usa ka Kristohanon. Niingon si niingon si Jesus go. If you are a Christian, then go. Okay? Uh, go. Dagmay man. Palug. Padako daw. Okay? Ingun sa, ingun diri sa, sa, Bible, ingun si Jesus, go. Ingun diha nga, go. A very powerful two-letter word which means proceed, move, pass, or come. In Greek, It means, uh, it, is, it is read as Aper Kaum Mai. Okay? Aper Kaum Nai. Ang pasabot niya na add to. Proceed. Padayon ba? Move. Pass or come. Muna gingon ni Jesus. Muna i order ni Jesus, di ba? Nagbalik-balik sa verse 5, verse 6, sa verse 7. Nagbalik-balik siya. Gingon sa Go. Go. Now order. Go not into the the way of the Gentiles. Dayon sa verse 6, go rather to the lost ships. Na verse 7, and as ye go, preach saying the kingdom of God. Okay. Klaro na ha? Ang ni Jesus is go. Dayon kinsa may gi-order ni Jesus para mo adto? Adto ta sa verse uh, sa 1 Corinthians chapter 16 verse 15. Kinsay gi order ni Jesus, go. 1 Corinthians chapter 16 verse 15. Nangingon sa diya, nana Okay. Nangingon diya, sa Bible nga, I beseech you therefore, brethren, ye you know the the house of uh, Stephanas, that it is the first fruits of Achaia, and that they have addicted themselves to the ministry of the saints kinsa gisugo sa Bible para mo go? It is the saints. It is the saints nga gisugo ni Jesus to go. Nga naman, kay ang mga santos, dili na santos nga katong mga di namang lihok ha? Santos na nga ikaw. Okay. Nga naman, nakaingon man ka nga ikaw. First, ang clue diha nga ikaw di santos, kay first fruit ka. First fruit ka kung kinsay nagduol nimo, nag-share nimo sa kaluwasan ning adto nimo didto, ning ning wali nimo nga ang kaluwasan nato pinagi ni Jesus Christ. First fruit ka of someone. Pangutan ko ninyo kinsa kay first fruit? Ah, kinsa kay disciple ninyo? Di ba? Mo first clue. O ang second clue, nga may bala ni mo, nga ikaw sa kasantos, nga anak sa ginoo, klaro ha? Nga ikaw anak sa ginoo, Kay ningon ang na Bible nga and that they have addicted themselves to the ministry of the saints. Nga paghuman ni mo pagkaluwas, ikaw di ay mo minister na pod. Dili kay magpabilin aluwas naman ko, okay ra ko. Now what about your family? What about your relatives, your friends? First of all, what about your enemies? Sugot ka nga matos lagi sa perno? Pwede ka, okay rao, okay. kontra bitaw na Pero dili, di Kinahanglan, di ay obligated data as Christians to spread the salvation of Jesus Christ. Okay. Klaruhan pa gina to, who are the saints, okay? 1 Corinthians chapter 1, verse 2. 1 Corinthians chapter 1, verse 2. 1 the Bible 1 Corinthians chapter 1 verse 2 who are the saints diri, unto the Church of God which is at Corinth to them that are sanctified in Jesus in Jesus Christ uh, Christ Jesus called to be saints and all that uh, all that in every place call upon the name of Jesus Christ our Lord both their, theirs and ours Kasi Once you are sanctified by Jesus Christ, you are a saint. Dili na katang ani bitaw kagamay, den na ani kadako, din anaan tubig, mo'y santos, dili din na mo'y santos, ikaw di ang santos, ikaw di ang santos, dili na mga statuwa nga dili mang lihok, ikaw de ang santos. Okay, klaro na ha? Ikaw ang santos. Dili katong nagdupa, bitaw diha sa dako nga building, nga dili tumao, di tumao nga santos. Ang santos, ikaw. Ikaw nga ning dawat ni Jesus Christ. Sanctified in Jesus Christ. Sanctified. Nilain. Okay? You are called to be the saints. With all, yung pagdiri sa Bible, meaning dili lang di ay si pastor, dili lang di ay si Si worker, dili lang di si Bible students, dili lang di ay si dili lang di ay si katong katong faithful, katong mga tigulang, kun dili di ay ang giorderan di sa Ginoo, ikaw di ay. Ikaw di ay, ikaw di ay nga naglingkod diha, ikaw di ay nga nagtindog diha, ikaw di ay nga naminaw, ikaw di ay gisugo ni Jesus Christ. So wala yung makapangulipas na to, who is ordered Uh, balik ko na to, who is ordered? This is the saints. And how to determine that you are a saint? Kung sanctified na ka ni Jesus Christ. Dili ka mahimong santos kung dili ka nilain ni Jesus Christ. Kung ni mo nimo nila nilain ka? Una, nakadawat ka nga ikaw makasasala. duha nakadawat ka nga dili ka kaluwasin mong kagalingon. Ikatloong pinakaimportante, imong gidawat si Jesus Christ nga imong bugtong nga manluluwas sa si imong kalag. Mo na ningon nga sanctified na ka. Okay? So klaro ha? Go. Ang order ni Jesus Christ is go. Then ang next lapod na to nga nga hisgutan is what is the order? What is the order? Balik ko na to, Matthew chapter 5. Matthew chapter 10. Matthew chapter 10, verse 7. Matthew chapter 10, verse 7. Nagayong hindi. And as you go, preach, saying the kingdom of heaven is at hand. Kung sa'yo makuhaan na itong punto diya, ang order di the order is preach salvation. Okay? Klaro ha? Preach salvation. Ano man? Because the kingdom of heaven is at hand but English mo kayo ba bisaya daw ba pelyo mo mo preach taog kaluwasan pinaagi ni Jesus Christ kay duol na hapit na mo abot ang iyang, ang uh, hapit na mo abot ang kingdom of heaven unya og dili ta mo preach sa kingdom of heaven kinsa na lay kuyog nato didto kita-kita lang as much as possible pasalamat ta nga soul winners. Pasalamat nga magtutudlo magtutudlog bata. Pero how about you karon nga naglingkod lang diha nga wala nagpagamit sa Ginoo. How about you nga igo lang ah, Brad, okay na nang muhatag kog tithes Brad. Oy. Igo na nang mo, igo na nang mo kuan ko Brad, igo na nang muhatag kog offering. How about you wala ka convict sa imong Holy, Holy Spirit to preach salvation? through Jesus Christ. I mean, I kabalo ko, guilty ta ni tanan. Mean, kay, napay kasagara sa tuwa karon gamay pa kayo ang nakabalo sa pag winning. Right? Pero how about kung magpatudlo ka? Dili man siguro ulaw kung magpatudlo ta, di ba? Dili man pun siguro, dili man pun siguro. I mean, diri diri nga side dagang kay ko Bible students nga makitaan. Bible students are one just one tap away. Brad, Tudoy do ay kung saan pag sulwini ng Brad So, the order is to preach salvation. And, kinsa ganito yung ordered? The saints. That's you. Ikaw na. Wala, wala tag i-orderan sa ginoo nga mag, mahimo lang luwas dahil yun magpabilin nga luwas dahil hindi na magbuhat sa iyahang gustong ipabuhat sa tuwa. Okay? Okay, Preach salvation. Ngayon sa verse 7, As you go, preach, saying the kingdom of heaven is at hand. Munang, ma-bless ma ma ko kung na'y mag-preach, bitaw diri ng ka ng hapit na rapture. Sunday school, Pastor King. Di ba? Katong, katong daghan na og unsay mga signs. Mo latest nga akong na madumduman. Nga hapit na gyud mo ang Ginoo, hapit na mo balik ang Ginoo. How about you? What are you doing? dilik ko, ko, ingon nga, kuan ko ani ha, exempted ko ani, appeal ko ani. How about, how about me? Unsa akong gibuhat? Para ma-preach ang salvation ni Jesus Christ. Okay? Preach salvation to Jesus Christ. It is the gospel. Nga si Jesus Christ, na, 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 na matay, na banhaw, Huwag niyong balik sa ikatulong na adlaw. That is the gospel of Jesus Christ. Then, unsay purpose ni Jesus Christ para mabalik, para, para, para mamatay? Unsay purpose ni Jesus Christ? It is to save which, we are, which are lost. Ngayon sa verse 6, 3, But go rather to the lost sheep of the house of Israel. Para kita makakatagamtam o kinabuhing dayon pinaagi ni Jesus Christ. Okay? Number two, dali ra ko. Okay, sakit na akong tiil. <laughs> okay, second point. Preserve the saints. Nasa verse 8. Ngayon diha. Heal the sick. Cleanse the lepers. Raise the dead. Cast out evils. Freely ye have received. Freely, freely give. Ang sa'yo pasabot niya na uh, preserve the saints meaning discipleship. After ni mo after ni mo ang kaluwasan ni Jesus Christ, i-preach na pud sa ila ug sa gibuhat ni Jesus Christ katong naluwas na ka. Ug sa pa'y gahom ni Jesus Christ nga gihatag diha kanimo para ikaw makastorya kung kinsa siya. Muna preserve the saints. Kaya naman ko yung kabantay mo anang naay, naay bibinga uh, baby nga nasa sulod sa tiyan dayon pagka, pagkagawas kay patay. Ng nun. na nga Kristuanon. Nga pag humani mo og share niya sa gospel, pag dili na nimo sa atimanon, kana asa mamatay ra gyapon. Luwas siya. Don't get me wrong, luwas sa. Ang problema diha, dili siya ka-grow. Kunyog panitag dili ka-grow imong spiritual life. Baka ingon baka nga healthy ka. Dili oi. Eh. Dili no? So mo nang kinahanglan after preaching salvation ang sunod ni mong buhaton is to disciple. Recopy. Kanabitang kung, kung sabi saya pa, isay rocks ni mo, kung mong nakatunan spiritually, dito sa mong, sa mong prospect. Dito sa imo hang sa imo hang sa Bible studyhan. Dili kay ug moabot ka dito sa ilang panimalay, ang snack ra nimo mo ilang gi agad. Ha? Or else, ang unsar ay mabinipiso ni mo nga nung niadto ka dito silang panimalay. Ayaw. Dapat tudluan ni mo sila kung sa saktong doktrina. O niya, napara ba yung doktrina karon Mawala ang kaluwasan. O ang kaluwasan, kinanglan yun naibuhat. ibuhat. It's not true. It's not real. Ang kaluwasan, simple rang plano sa ginoo. Igura ka mo dawat. Pero, after kaluwasan, what is the next nurturing step? Nurture your prospects. Nurture, nurture the, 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 the little, little ones. Kana, English na. Nurture the little ones. Kanang iimong, imong sa pupuho ng mga gagmay ba? Para mudako sila. Para aron inig kadako sad nila, sila pod dili maputol ang cycle nga gibuhat ni Jesus Christ. Ayo panitag, walay ning adto sa inyong panimalay. Walay na noktok dito. Ayo, Brad TJ. Bible study ta. Walay ning adto dito. Makapadayon ka, amo? Or igura mo nagdawat-dawat kay kapoy na kay paminaw nila. Kapoy si paminaw, dawat-dawat. Eh, dawat na lang ko. Ano ba? Pero dili, di ay. Ang gusto ni after ni mo preach siya sa salvation, disciples siya para mo grow. That is discipleship. That is discipleship. After, after salvation, that is discipleship. After discipleship, i-describe po ni mo what Jesus can do for His people. Kung sa'y mabuhat ni Jesus Christ para sa mga katawahan. Tanawa na ito, balik sa verse 8. Jesus can heal the sick cleanse the leper, raise the dead, cast out devils. Freely ye receive, ye have received, freely, gi freely give. No? Unsay unsay mabuhat ni Jesus Christ para sa imo? Unsay mabuhat ni Jesus Christ para sa imo? Mahil ka sa tanan nimong sa tanan nimong mga mga ka, mga mga ka, kakulangon sa imo kinabuhi. Mahil ka, i-complete ka ni Jesus Christ. Number two, i-cleanse ka. Limpiuhon ka niya. Number three, raise the dead. Gikan ka, itambog sa linaw nga kalayo sa impirno, patyunon ka. Dito ka, patyunon ka. Pero pagdawat ni mo ni Jesus Christ, i-raise ka niya from the dead. Dayon naay na ay langit nga nag-atang ni mo dito, ini-abot sa imong kamatayon. Muna buhato ni Jesus Christ. Muna ang kinahanglan, i-explain yun na ni mo ayo sa imong A uh, prospect. I explain yun na ni ayo sa tao nga imong gusto nga mugro diyan ni Jesus Christ. Okay? So, third point, dali ta, no? Third point is, provide no struggles. Verse 9, nagayon diha, provide neither gold nor silver nor brass in your purses. Provide no struggles. Ug tanawon nato sa Luke chapter 22 verse 35, ko. Luke chapter 22 verse 25. Luke 22 verse 25 na gayon diha. And and he said unto them, when I sent you without pur uh, purse and scrip and shoes, lucky anything? And they said, nothing. So bisaya pa niingon si Jesus Christ, nangutana si Jesus Christ, katong gidalata, gipadalata mo, uh, that I sent you without purse, walay bag, walay, walay, walay bisan unsa, walay sapatos, nagkulang bako? ba ko? ba? Kanang ang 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 point dira is provide no struggles. Kanang bitong inigbuhat nimo sa buluhaton, ayaw sig kabalaka diha si, dito, dito sa inyong balay. Wala na bugas dito, wala na koy gasolina, wala na koy buhatonon. Ayaw. Trust that God will provide for you. Trust that God will provide for you. Kapila na, pila na yung nagtindog diri. Sa two years na ako na diri, pila na ang nag, Pila na ang nag-testimony nga wala sila pagakulangi sa Ginoo. Pila na katawo akong nakaila nga ningundang sa ilang trabaho. Nindot nga mga trabaho, dagko og mga sweldo para magbuhat sa buluhaton sa Ginoo. Mo gingon nga provide no struggles. Ayo si kapalaka ba? Ay si lugnot ba? Buhat na sa buluhaton sa Ginoo. Kani manggong paglugnot bitaw nato The more ta mo mo palayo sa Ginoo, the more ta niya ipaduol. The more kang dili ganahan, the more kang i-push sa Ginoo. Kung dili ka ganahan mo wali, aw ipush gyud ka sa Ginoo wali. No? The more kang dili ganahan mo solwin, i push gyud ka sa Ginoo nga mo solwin. The more kang dili mo disciple og tao, i, -i yu ka sa Ginoo. Kay that is his purpose nga nung giluwas ka. Aron ang mga tao pwede nimo mo sa kuluwasan. Gamiton ka para makashare sa pulong sa Ginoo o makashare sa kaluwasan ni Jesus Christ. Punang ayaw naglugnot, provide no struggles. Other word for struggle is worry man gud ka, Pagsigi kag kabalaka, basig mahotdan nako, basig mawad anak ko, Ili Kapila na nangahigayon. Pila nay nanindog diri sa tubangan nato. Pila nay nag-ingon, nga si Jesus is enough. Talaaon ninyo sa verse 33, palihog. Uh, Luke chapter 22 verse 30 38 Nag-ingon diha, And they said, "Lord, behold, there are two swords." And he said unto them, "It is enough." Kanang word diha nga giingon ni Jesus Christ, it is enough. Sakto na lagi ko. Tuohi lagi ko ingon si Jesus Christ nga sakto na na para sa imo. Sakto na ang yat gibuhat ni Jesus Christ para sa imo. Nga karon naaman tay mga struggles, naaman tay mga kahiubos, naatay mga mga gipang kabalakan, mo mo lang gyud sa Ginoo nga kini enough ni para ikaw spiritually mo grow dili ma, ma, picture out ninyo nga kasagara nga naay mga naay mga dako nga event nga mo padulong sa imong kinabuhi naa pud dako kay mga problema no pero once mo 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 palayo ka sa Ginoo sa presensya sa Ginoo ang gaong-oong naunta nga panalangin mawala pero once you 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 attack your problems head on, trust and trust that Jesus is enough, na ida kung kadaugan. Dili lang sa imong kaugalingon. Pero napay panalangin uban sa imong mga anak, sa imong asawa, sa imong pamilya. Just trust that Jesus is enough. Okay? So, unsa gyud to? Balik taha? ha what was the order? Uh, what is the order of Jesus Christ? Number one, preach salvation. Number two, preserve the saints. Number three, provide no struggles. Ayaw na gud kabalaka. Ano man? tayo sa verse 10, sa Matthew chapter uh, 10, verse 10. Matthew chapter 10, verse 10. Paliwkog, basa, uh, palaw ko, ano mo? Matthew chapter 10 verse 10 again on nor script for your journey neither two coats neither shoes nor yet staves for the for the workman is worthy of his meat kana bitawng gitawag nila nga investment kanang pag invest nimo sa unsa pa imong i-invest aning kalibutan na padulong ra nagdown pero once you will invest your time, effort, money diya sa ni Jesus Christ, ug sa buluhaton, you are worthy of your meat. You are worthy of everything that you have right now because that is God's plan for you. Okay? For the workman is worthy of his meat. Klaro kayang gingon ni Jesus Christ. Kay ang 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 taong nagbuhat sa buluhaton, worthy po siya sa iyang panalangin. Nga kasagara na itong mga baptis, no? panalangin ra ba din itong pangitaon? No? Bubuhat ta kay na ipanalangin. No? Wala ta wala, dili na ito ma-realize o sa iba, ultimo pag mata na lang nato ito, panalangin na na. Ultimo pag adto na ito, sa mission field, pag adto na ito, sa itong mga lugar nga pag-addoan para musangyaw sa pulong sa gino, panalangin na na. Unya makita ni lain-lain nga klase nga tao, lain-lain nga klase nga mga mga, mga batasan nga imong ma-encounter ma, makapaduko ka na nila kay mudawat sila ni Jesus Christ panalangin na. Kasagara sa tuwa, basang na lang ipanalangin, kwarta. Pero wata ka balo, or dili na to, dili i-realize nga mas dako pa di ang panalangin nga ikaw nakapasunod diha sa sinner's prayer sa usa ka So what else are you, are you planning to do? Magpundo lang ba ka? ka Kristohanon? Galatians chapter 6 verse 10. Paliwag ko. Ano Kaya ganahan sa Bible kay daghan kay sa verse nga makasunod ba. Last two verses nga akong ihatag sa inyo. Galatians chapter 6 verse 10. Galatians chapter 6 verse 10. Nagayong diha. As we have therefore opportunity, Let us do good unto all men, especially unto them who are the household of faith. In conclusion, good. Let us do good to all men. Kanang atong ihatag nga pagkaon sa tanang tau? Inig suludan sa tian, taod taod, muwala aron na. Pero once imo silang sudlan sa pulong sa Ginoo, imo silang mapadawat sa pulong sa Ginoo, niya mo dawat sila kinasingkasing sa pulong sa Ginoo. Forever na nilang balunon dito sa langit. Unya may kabahin ka na. Sa gingon sa verse 9. Nganong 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 ta nga let us do good unto all men. Unsa gingon sa sa uh, Galatians chapter 6 verse 9. Sa dea, And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Kung dili lang dito maluya, naadi tayo i-reap, naadi tayo anihon, na tayo kwaon, naihatag ang ginoo para nato. Na na kung nang kamong nagagusto na magluya, nga di na mo simba, di na ko mo buas bulaton, ang panalangin, nag-ung-ung na unta, inyo pag yung ipugnan. Kamura po'y nagpugong sa panalangin sa ginoo para ninyo. Last verse nga akong ingon, akong, uh, akong uh, share sa inyo karong kagabi on. Luke chapter 10, verse 37. Luke chapter 10, verse 37. And he said, He that showed, showed mercy on him, then said Jesus unto him, Go and do thou likewise. Pag tanaw na ninyo sa, sa inyong Bible, pula na siya. Pula na siya. Meaning, kinsay nagstorya na? Si Jesus Christ. Amen. Sakto. Yun ra. And he said, He that showed mercy on him, then said Jesus unto him, Go and do likewise. So mo nang minsay na to karong kagabi on, Go and do. Okay? Ang salamat.